Ayong adlaw sa tanan. Ako dahil si Pastor Victor Montesclaros Jr. From Christ the Healer International Missions Movement. Under ko kay Bishop Rod Cubos. And salamat nining privilege sa pag-invite sa DXDC. O usabon nako maayong adlaw sa tanan. So before ko mag-start nining ako ang topic sa 7 last word before na namatay ang ato ang Ginoong Hesus. So naa ako sa ikaunom, which is nagasulti siya diri, it is finished. So before ta mo adto sa ato ang topic, magpray sa ta. Atong inviteon ang presensya sa Ginoo para ang ato ang mga words adunay power og masabtan gyud sa yanong pagsabot sa matag listeners. Magpray ako. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, by the power of the blood of Jesus. Right now, Lord, sa tanan Ginoo, mga listeners, O God, naminaw karon, ablihi ilahang kasing-kasing, ang ilahang igdulungog, nga masabtan nila Ginoo sa yanong pagsabot ang imuhang pulong, ug aduna Ginooy kinasing-kasing Ginoo nga repentance sa ilahang pagpaminaw niini. Salamat Ginoo sa imuhang empowerment, Lord God, sa matag servant nga imuhang gi-entrust niini. Og dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan, in Jesus name. Amen and amen. So, nangako ang topic this afternoon, this kaning adlaw. Gikuha namo sa John 19:30. Nagaingon siya diri nga it is finished. So the records the final moment of Jesus on the cross when he says, it is finished. He is declaring that his mission on earth to provide salvation for humanity has been completed. So, kung maingon ta og finished, nahuman na. So, naay task ato ang Ginoong Hesus nga gihatag ngadto sa iyang amahan nga ang tibuok tao sa kalibutan maluwas pinaagi sa iyahang pangalan. O naingon siya din adunay key meanings kining it is finished. Number 1 is the fulfillment of prophecy. So Jesus fulfilled the Old Testament. Okay? So the Old Testament prophesies about the Messiah's suffering sacrifice in Isaiah 53. So noon siya ikon din nga aduna na siya ikon nga tungod sa mga ilansang siya, mamatay siya. Then, number 2 is completion. Completion of redemption. His death paid the price for sin, making a way for humanity to be reconciled with God. Okay, so nagsulti siya din, Romans 6:23. So nagsulti niya diri sa 6:23, for the wages of sin is death. Adunay kamatayon, but the gift of God is eternal life. So salamat sa Ginoo nga aduna man tay mga kasaypanan kasalanan, but aduna siya gift nga gihatag. Kung mayong ka gift, libre ni siya. Okay? So ang salvation free. Okay? So ang next niya nga gibutang tawag nini nga verse is Hebrews 9:12. So then followed by number 3, victory over sin and death. So mo ni siya ang iyahag yung final. Okay? So it is finished means paid in full. Okay? So signifying that his sacrifice was enough to save all who believe in him. In Colossians 2:13-14. So you were dead because of your sins, and because your sinful nature was not yet cut away, then God made you alive with Christ. For he forgave all our sins, and he canceled the record of the charges against us and took it away by nailing it to the cross. Kini siya diring dapita, ako ni siyang i-explain pag-ayo. Okay? So, kita pagkatao na to, aduna nagyutay kitawag na to nga sinful nature. Okay? So, bisag imuhan ni siyang atoan ni siyang kuanan no nga bisang bata gani kabalo mamakak, kabalo mangupit nga naman bata walay nagtudlo
tungod kay sa nature nato nga aduna na siya nakabutang. So mo na siya nga aduna ni ani si Jesus Christ para mo cancel anang tanan nga curse. That's a curse. Kanang dinadala ba nga bisag asa kadto dili ka gusto mamakak pero makapamakak ka. Di ba? So walay nagtudlo even bata, even kuana kining mangupit, bata pa mangupit na. Okay? So mo ni siya nga kining naka built in na. But salamat sa Ginoong Hesus nato nga iyahan ning giulaan sa iyahang dugo. Then ngayon sa dinhi, because sa ato ang nature, okay, nga sinful nature, we was not kanang gikat ta ba sa glory sa Ginoo. Kung makabantay ka bisag unsaon nato pagpaningkamot, short good task for the glory of sa glory sa Ginoo. Kay ngano man because of the sin. Ang sin mo ay nakapasiparate nato sa atong relasyon diya sa Ginoo. But ang nagpa-reconcile nato mao ang kamatayon sa ato ang Ginoong Hesus. Mao na siyang ningon siya, it is finished. Kaya nga naman, kung ikaw mutuo ta sa ato ang Ginoong Hesus, ningon siya din ha in the book of John, ningon siya din ha nga katong ni dawat og mituo ka nako, akong gigitagaan og katungod nga mamahimo na kong anak. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Mao ni siya nga moingon jud ko nga before ko ni himong pastor, moingon jud ko sa inyo ha ako ang kinabuhi dili pod yun maayo. Okay? So vices nako porting daghanap, mga bisyo, wala dili jud ko ingon nga homegrown ko gikan sa pagkabata, pastor ako mama dili. Na born again ko tungod sa mga prayer sa akong asawa, sa ako ang mga kining in-laws nga born again na. But salamat sa Ginoo nga there's a power in prayer. So kato siya nga sinful nature nako nakat sa ako ang kinabuhi tungod kay akong gidawat si Ginoong Hesus nga ako ang Ginoo og mangluluwas. And because of that, gitagaan ko nig another chance nga magkinabuhi og matarong kauban sa Ginoo. O karon ako yung ikapasundayag nga salamat sa Ginoo nga iya kong gibayran sa iyahang dugo, pinaagi sa iyang kamatayon diha sa cross. So muna siya nga it is finished. Ang ako ang pagka sinful nature humana, it is finished. Nga naman 25 years ago adunay tao nagpakamatay para sa imong sala ug akong sala, para kita ma-reconcile ngadto sa atong amahan. Ug miingon ko sa imuha karon mga igsuon nga naminaw ka karon diha sa imong kasing-kasing nga kitang tanan aduna tay sala, pero dili layo ang kapasayloan sa Ginoo. Kung mo confess ka, Lord, akong gi-confess nga ako makasasala o nakinahanglan ko sa imuhang kapasayloan o pasayloon ka sa Ginoo sama sa akong gibuhat sa una. Unsa man ko ka tilibagbag og utok, unsa man ko nga musukol sa akong ginikanan, unsa man ko kapalahubog, drugs, sudlan ako na siya tanan. O kana pong didang kay di man pud ta kuano naman pud tay isulti nila hitsuraan. So salamat sa Ginoo nga kanang tanan nakat. Why? Nganong nakat na siya kay naay nagbayad ng daan diha sa cross. Og niingon siya it is finished. Og ni diha nga higayon nga akong nasabtan, humana. Humana ang ako ang pagpakasala. Og salamat sa Ginoo nga iyaha kong gi-reconcile, iyaha kong gibalik diha sa iyahang sabakan, og siya mismo nagbuhat nako nga mahimong matarong og balaan. Kay kung kita matarong ta sa ato ang kaugalingon, trapo lamang na sa Ginoo, sa iyang atubangan. Og salamat sa Ginoo nga kini nga panahon nga iyang gihatag kanato. Unsa ka maayo ang Ginoo. So listen siya diri then God made you alive with Christ. Buhi ko karon. Amen. Diba? Buhi ko karon diha sa Ginoo. For He forgive all our sins. Amen. Ang tanan natong mga sala, unsa man imong sala kadako gipasaylo na ka sa Ginoo. Amen. So He canceled. Iyang gi-cancel, kansela tanang records sa atong charges. Unsa man imong sala dinha. Bisag imo pa nang ilista. Pila pa na pila pa na ka kilometro ang imuhang malista sa imong sala kaya na i-cancel sa Ginoo. Why? Kaya ato ang Ginoo merciful. Gibayran na tangdan, gilukat na ta diha sa kamatayon. O karon nga kini nga panahon ayaw sayangi.
Ayaw sangyangin ni nga panahon nga kini imong madungog karon. Unsa man ang imong giagian, ay adunay Ginoo nga manuluyon og mahigugmaon. Yung sa diri all the charges against us and took it away by nailing in the cross. Sayang paglansang diha sa cross. Amen. Dito ato mga sala gilansang na pod. Amen. So salamat sa Ginoo nga siya gyud kanunay. Iyaha gyud ning tanan. Iyaha gyud ni even karon nga sa pag-anhin ako, Lord, imuhang pulong ang madunggan, dili ako Kay unsa raman ko, kundili ang imo giunsa ko nimo nga pagtawag o giunsa nimo pag-finish ang ako ang kalibutan nga mga butang. Og salamat sa Ginoo, nugniingon siya dire, after saying this, Jesus bowed his head and gave up his spirit, meaning his death was voluntary. He laid down his life willingly. Amen. So in the book of John, ningon siya diri, no one can take my life from me. I sacrifice it voluntarily, for I have the authority to lay it down when I want to, and also to take it up again, for this is what my Father has commanded. Salamat sa Ginoo. Nga kini nga panahon, maingon ko sa imuha nga igsuon dili lisod sa pagdawat sa Ginoo. O yang gisulti sa book of Romans 6:23, for the wages of sin is death, and the gift of life is eternal life. The gift of God is eternal life. Ginoo kini nga gasa sa Ginoo, libre ni siya. Mayon ko nimo dawata. Kay ngano, ang matag sala nga nabuhat aduna gyud bayad sa mosugot tag sa dili. Amen. Sumingon ko nimo karon nga kini nga panahon nga it is finished, pwede jud ka nga imo ning sabayan. Nga kung niingon si Jesus Christ, it is finished, meaning ikaw na nga yang giingnan. Human na. Sa diha nga imong pagdawat sa ato ang Ginoong Hesus, nga dinha sa iyang paglansang sa cross, diha sa iyang kamatayon, nakahuna-huna pa siya kanato. Nga daghang mga tawo nga luwasonon. Og isa ko ana nga naluwas. Og daghan pa sa tanan mga Christ the Healer International Movement. Nangabot mi dinha dili mi mga maayo, dili mi mga buutan. Nangabot mi dinha nga adunay mga baggages, adunay mga vices. Kay ang simbahan hospital sa mga kalag. Og mingon ko sa imuhang pagpaminaw karon diha sa inyuhang matag panimalay nga it is finished. Unsa imuhang problema karon? Ihatag na sa Ginoo. Unsa imong giagian karon? Ihatag na sa Ginoo. Og pwede gyud ikaw mo declare, it is finished. Human na ang tanan akong problema. Ako ning ihatag sa Ginoo, kay ang Ginoo merciful. Ang Ginoo mahigugmaon. Og mao lang gyud na siya. Akong ibalik sa inyo matag sala adunay bayad. But the gift of God is eternal life. Ikaw mamili ka ana, kung magpadayon ka pagpagkasala, adunay gyud na siya bayad, adunay bayad na siya nga silot. But kung mudawat ka sa gasa sa Ginoo, eternal life, gitawag nato na siyang kinabuhing walay katapusan. Di ba? So salamat sa Ginoo nga kini nga panahon nga ato ang gi istorya karon, grabe. So powerful ang pulong, bisag mingon kag katulang siya nga verse, it is finished. But it's so very powerful nga mensahe. Og salamat sa Ginoo sa pag-invite dinhi sa DXDC. Og salamat sa Ginoo nga siya ang nag-orchestrate sa tanan. Og karon mo ingon ko sa imuha kung willing ka nga mudawat niini nga gasa. Duko lang imuhang ulo unya sunod sa ako ang pag-ampo. O mag-ampo ta. Sundan lang akong pag-ampo, Ginoong Hesus. Ako ang gi-acknowledge nga ako makasasala o nagkinahanglan sa imuhang kapasayloan. Ginoong Hesus, ani akong kinabuhi. Ako aning itugyan diha kanimo. Ikaw ang magkontrol. Ikaw ang magbag-o niini. Kay dili nako kaya baghuon ako ang kinabuhi. Balaang espiritu, ako kang giimbitahan karon nga katakna
nga mulungsad ug mo sulod sa akong kasing-kasing nga maghatag og dugang kapasayloan sa akong mga sala. Ginoong Hesus, karon nga takna akong gideklara, nasugod karon ikaw na ako ang Dios ug magluluwas ug wala nay lain. Salamat Ginoong Hesus sa imuhang kapasayloan nga imong gihatag kanako. In Jesus name, amen. So kana siyang prayer, very simple prayer but so powerful nga prayer. Ug dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ug kana siya nga imuha na siyang gidawat, moingon ko sa imuha, congratulations. Gihatagan ka og katungod diha sa ato ang Ginoong Hesus. Ug ingon siya nga ang tanan mituo ug midawat kanako, ako siyang gitagaan. Og privilege nga mamahimo na kong anak. Salamat sa Dios. Og ako magpray ko alang sa ato ang closing prayer. Ako puntos siyang siliuhan sa balang nga dugo ni Hesus nga imuhang nadungog karon. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, as I apply your blood niadto nga ning sabay sa ako ang prayer, kinasing-kasing nga pag-pray nila. Lord, ang imuha Ginoo nga milagro Ginoo. Lord, mag-aabot sa ilang mga kinabuhi. Salamat Lord, o dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan, sa i-apply your blood nga maga-cover, makasilyo ni adto Ginoo. O dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name, amen and amen. Amen.